Hello mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Talon. Okay guys, today is September 7. Inspirasyon sa birthday ni Ma'am Mary guys. Niya sa katong ganahan musuroy og magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. O katong musuroy sa Matalom Boulevard pod, welcome mo tanan ngadto. Nga musuroy atong suroyon kung unsa kanindot ang ato ang Matalom Boulevard. Tan-awan ninyo kung unsa ka komportable ta nga musuroy ngadto. O ganahan mo magtagay-tagay, mo kaon-kaon, natay balot ngadto, natay tempura, natay hotdog, chichirya, beer, mga agsawa pa lamang tayo soft drinks tungod sa nag-crisis bitaw nga medyo alanganin nga mas mahal, medyo di pangmasa ang presyo sa soft drinks ron nga maong hawa ta magwan maninda. Okay, advance Merry Christmas ug Happy New Year. Magpasawons na ta guys, magsugod na ang Pasko kay September man, magsugod na ang kuan, ang paghudya ka sa kuan untag mokusog na pag atohang mga ginagmay nga negosyo. Please support sa my home advocacy nga mudaghan ang mga negosyo o mga negosyante nga mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Mas mobibo pod ang ato ang Matalom Boulevard, mas mudaghan ang mga turista nga moari diri sa tong lungsod. To all Matalom nun, please support niya atong suroyon ha ang Matalom Boulevard aron mas ma-realize ang akong ang advocacy. Kay kung wa mo guys di matumanahong ahong advocacy nga mas mobibo ang atong lungsod. Sa tanang mga turista ato pong suroyon ang ato ang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Og gikan mo sa mga ligo atong hapiton ang ato ang Matalom Boulevard nga kung unsa ka anyag nga mo ang kuan nya sa mga balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Okay? Advance Merry Christmas og mga unta guys. Okay. Advance Merry Christmas tanan sa tuol Matalom nun o sa mga turista nga mo bisita sa amuang tourist destination. Okay, mga unta guys.